Opisyal nang gablian sa lokal nga gobyerno ang ika-38 Kadayon Festival 2023 sulod sa Batawan Amphitheater sa Magsaysay Park, Davao City. Gisugdan ang aktibidad pinagi sa National Anthem, Tayo'y Dabawin yung song, Try Prayer ug presentasyon gikan sa University of Mindanao. Naghugyaw ang mga Dabawenyo tungod sa kaanindot sa kulturhanong mga dekorasyon, lights ug backup ground nga digital screen. Mas nahimong makulay ang pag-abot sa Kadayawan Festival 2023 gumikan sa pagdanag sa kaanindot sa kulturhanong saput nga gisuot sa mga deputy mayors o sa mga hiya samtang misaka sila sa stage. Karong tuiga ang tema mao ang suga sa tribo nga nagdanag sa kabililon sa 11 ka tribo o kabunanyo sa mga abot nga mao'y hinungdan nganong dunay selebrasyon sa Kadayawan sa syudad. Gi-welcome ni Mayor Sebastian Basti Duterte ang tanang mga Dabawenyo. Lakip na ang mga bisita diin. Mao na kini ang ikaduhang higayon nakaselebrar ang dakbayan sa Kadayawan human sa COVID-19 pandemic. We are very blessed again with a bountiful harvest. As you can see sa atubangan namunga ato mga prutas o ato ang mga gulay. Palagpakan na to atong kaugalingon mga taga Davao. To the distinguished members of the diplomatic and consular corps, deputy mayors, and members of the 11 ethno-linguistic tribes, tourism industry stakeholders, our HIAS candidates, our junior city officials. The city government of Davao welcomes everyone to this opening of the 38th Kadayawan Festival, which marks another significant event for our city as we celebrate the continuing blessings of nature and the vibrance of our diverse culture. Wa nahimong babag ang diferensya sa kultura, tradisyon ug tinhuan diha sa pagtulhay sa kalinaw panaghiusaw kalambuan sa dakbayan ug mao kini ang nahimong mensahe nila ni Kadayawan Exicom Head Nicole Bian Ledisma ug Junior Mayor Elisa Canyo atol sa ilang pagpamulong. Mato ni Mayor Basti, lahir gayud sa ubang lugar ang syudad kay luyo sa daghang mga tribo makita nga walay diskriminasyon na hitabo tali sa mga laylahi nga kaliwatan. Diverse gani ato ang culture. Datay 11 tribes na Bisaya, Bulanon, Ilonggo, Ilocano, daghan kaayo. Pero wala gyud tay diskriminasyon dire. Mao ra gyud na nganong kita mahimo gyud na mapanindot nato atong lugar. Kay dili man ta magsinikuhay, ba? Dili lang pag-abot sa lahi nato, dili po sa ato ang respeto sa isig katawo. Gidapit sa mayor ang mga Dabawenyo ug ang mga bisita nga maglipay ni ining tinuig nga selebrasyon apan kinahanglan ipatigbabaw usab ang kultura sa seguridad aron sa ingon way daotang elemento makasabotahe sa selebrasyon. Magbinantayay ta. So timan-in ninyo na atay culture of security, no? Tinabangay ni kinanglan pag may nakita nagsalita. Sa katapusan, gisaksihan sa 11 ka mga deputy mayors ang pagpatingog ni Mayor Basti sa agong sa makatulo ka higayon isip timaan sa hingpit ng pagsugod sa ika-38 Kadayon Festival 2023. Alang sa Kadayawan special coverage, Radyoman Joel Garay Tatak, Ariman.